everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Niya alay sumpay ni naginapustang sukilanon. Balbal. Oo, sa kining nahitabo na ako. Nganong bisig ako. Dili, nagdila abang tibo kong lawas. Gakayo ang tibo kong lawas. Apanwa ko maunsa. Tungod kay ikaw ang akong reyna. Pasudlan ko ikaw sa akong espiritu. Ayaw! Ako ang masunod. Ako nang muhari sa tibuok kalibutan. Ikaw ang akong reyna. O inahan sa kangit-ngit. Asan ko na dadas nung ngayon? Kinalamasundan ko siya. Ay, kapag asa ko! Patali kang umuha ka. Dinapat yun umuha. Nalirapat yun ng gining umuha. Gusto, kanang iyang gisulob nga itong mga sapot. Muna ako sulob. Aram, makasayan kapag doon nila. Usa man may mirada nagkakayag. Wala, ang espada ng dunglayan na. May pagkaugsok sa yuta. Nalabay din ng dunglayan. Kuhaan ko, be. Ako na ng hubuan ng ungo, be. Hubuan ko na siyang gisulob. Huwag ang espada. Taguan ako. Aron, di na makita ng kahayag ng espada, ha? Lihok na yung lugoy. Mamiis ka. Nawa si Ryan. Unsa? Amo naman unta tong ilubong, madam. Kalit malang kawuha. Mao ba? O sige, pasagdi na lang siya. Tungod kay dili na siya makapugong sa atong pagduma ni ining kalibutan na. Ada! Yukbuan ta nga atong reyna! Ang bagong reyna sa kangit-ngit! Na siya, madam. Kasiga na sayang tibog lawas. Ako na ang inyong reyna sa kangit-ngit. O karong taon-taon, muabot na ang inyong hari sa kangit-ngit. Matuma na gyud ang akong gustong mahitabo. Usa na lang ang akong kimbuhaton aron maako na ang kahom nga gihuptan ni Airmay. Og aron hingpit na ang kagawasan ni Hular gikan sa ilawom sa yuta. Iskarita. Ayaw dugaya ang akong ibigata. Aron hingpit na ang akong kagawasan. Buhatan na! Matuman, Hular! Uy! Iska? Nganong ikuha mo ka ng punyal sa ibabaw sa lamisang bato? O gilok-lok mo kilid, ha? Nakuha na ni Airame ang gahom nga para akot og bawion ko kini. Kinahanglang mapatay ko si Airame. Ha? Patyul mo ang atong anak? Dili ta siya, anak. Dihatag siya sa kahigayunan aron mo'y ibugti sa kagawasan ni Hular. Timan, kung dili siya mamatay, kitang duha ang mamatay tungod kay suyupon ni Airame ang atong enerhiya. Init kaayo ang akong lawas. Gusto kong maguba ang kalibutan. Sunugon ko ang palibot.
kinig bulang kayo. Nia, ilabay ko kini aron mahisama sa impyerno ang kalibutan. Pagkagamalan mo, binilaam ang imong lawas sa kalaki. Gani, makalutaw ka sa hangin. Og mabugwa ka usab og kayo. Ikaw, kinsa ka? Ano nga hadlok man kamo, ha? Kuan ba dre kanang makita kay nato dre bisan og dili gamitan ning teleskop tanawa dre tanawa Ginoo kong maluluy. dre kayo dre sila nag-unsan na sila diha dre Wa kita'y laing buhaton gawas lamang sa pagampo. Magpalaban kita sa atong Ginoo nga anaa sa langit ug tag-iya sa kalibutan. sige dre kay sa magampo mo dito so kami sa pangandami naay magpadool nga ugaw din si Bahan bungkag ang dre katay tinay pusilo na mo Ah, pistola? oh ba dre uban uban sa kinalin sa pagkakay mo yung gigamit dre Sige. Pasagdi lang ninyo, pasagdi lang. Kay dili ka na mada ni anang inyong gidang hinagiban nga makasama. Habagtingan ninyo ang kampana aron dili sila makaduol. Kay kami sa sulit simbahan mag-ampo sa kaluwasan sa tanan. Ano mo to sunglayan? Diyan di ba ako balhibos ako nakita na. Niya bisa ko na ko nila. Ako lang masimutan ko nila din eh. Nagkadugo na ni akong gisunob. Dugo atong akong napatay nga ungo. Lugoy, Oh. Tingog di yan. Ako nadunggan. Lugoy. Dili ko nila makita. Doon ako ikipangita. Ang imo espada? Niyan ako. Siya ang akong inahan? Oo, og ako ang imong amahan. Hain siya. Nag-andam siya sa imong kahigdaan. Kay dili magdugay, manganak ka na. Ug sa dili ka pa manganak among rayna, kuhaon ko ang imong gahom. Lotos. Dili ka manghilabot sa nadanggahom ni Ira May gikan sa impyerno. Para ako ang gahom nga anaa sa iyang lawas karon. Ako ang makaangkon iskas. Tungod kay dugay na sabkong kapaabot ni ini. Dili ikaw ang manag-iya, Lotos. Ako ang gitagan-an ni ini ni Hular. Ako ang dugo nga gipato sa bulkan iskas. Ug angay lang nga maako ang gahom. Traidor ka! Managsama kitang traidor. Isakit ang tiyan. Ayaw ka mo pag-away at imanunta si Ira May. Di ko makapaabot nga mga anak siya. Kuhaon ko na ang gahom nga para ako. Ayaw siya guniti, Lotos. Chastor! Ni Apa! Ha! Idunggap na buli-buli anang putiyal. Oh! Tuod kahilaptanon ka. Dili unta ikaw ang gitagan-an ni ini. Apan kay hilaptanon ka man. Ikaw ang unang mamatay ni Apa! Napatay mo ang atong anak, si Lotos. Dili ta siya anak, Tikoy. Ogwa ko na usab siya kinahanglan. Nagamit na nato ang iyang dugo. Ira May, kuhaon ko na ang ako diha kanimo. Gipada ka ng maong gahom ni Hular aron akong magamit. Nganong misakit kinig akong tiyan. Anaami turok ang espiritu ni Hular sa imong tiyan. Og sa dili magdugay, mudako na ka ng imong tiyan. Aron manganak kadayon. Kamong niya karon dinhi, nga mitambong, nga nagpaabot sa pag-abot ni Hular. Ayaw ka mo paghunong sa pagyokbo!
Sige na! Higda na sa giandam nga higdaanan. Bag-ong ray na sa kangit-ngit. O kana si Lotos, itambok ninyo ang patayng lawas sa bulkan! Ay Ramey, sige na. Higda na. Dong, wahi na. Wala mo kapugi ang panghitabo. Bangaan mo doon, oy. Hilom lugoy! Naring kamot ko nga dili mo daw ang akong kaluyog bating gugma sa babae nga mo'y kamito sa demonyo! Apa nalupig yung ka. Nalupig ka. Dili pa. Dili pa. Huh? Magmapdo si Eden og batang lalaki. Ug kinahanglan dili kini niya ikapanganak. Mabdo si Eden sa inyong anak. Dili lugoy. Mumapdo siya. Ug ipanganak niya ang demonyo. Ug kinahanglan babagan ko kini. Unsa? Pero unsaon man? Ha? Durayan? Unsaon? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.